Mga kapuso, padayon lang sa pagpadala sa inyong entries alang sa Kapuso Big Time Panalo Season 2 kay basin ka muna ang sunod makadaog og dagkong papremyo sama sa atong Week 1 to 2 winners og 70,000 pesos cash package kung asa tulo kanila gikan sa Mindanao. Alang sa Week 1, lakip sa midaog si Maria Fetahoy nga taga Davao del Norte. Samtang sa Week 2, lakip sa midaog si Anelia Zambas gikan Misamis Oriental ug Aizel Benitez nga taga Zamboanga. Hangtod December 6 pa ang sending of entries busa join na mga kapuso alang sa chance nga makadaog og daily and weekly cash prizes ug ang 1 million pesos sa grand draw. Ihulog lang ang inyong entry sa designated drop boxes sa tanang GMA Regional TV stations. Magbantay mga kapuso sa fake news, fake Facebook accounts ug scam texts. Ang mga makadaog, makadawat og official call or text gikan mismo sa GMA. Bisitahi ug i-follow lang ang Facebook page ug microsite sa GMA Promos for official details ug announcements.